padasan man ni kabsat sita sa napudnanagan, tintay patangatang dito'y manang biyanang adrama, kastoy man nga rod di ko na ni kabsat sita. Dir man ang biyanang, may sa ako na senior citizen. Adda kabsat ko asinay ti asawa isong agmaymaysan nga agbibiyag. Kat gaputawan balay na pagnaadan na, nakipagnaad iti balay ti inami, kat ison ti kadkadwa ti inami iti balay na. Rogyak nga rudan, ti agsalaysay. Pepe! Ayan mo! Ah, Pepe! Ay, tangiwat siyo man. Pumanukaw kay manditan. Anya tipok-pukaw yo ay kababain ka na iti karuba. Nakarariwawa kayaw. Mapokpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalamanan. Inala nga. Kinabawan nyo man tinangikan yaon. Dala siguro dita pandag tipungan nyo Awan mat, 5 taon na berbero kag nga mawamat. Inalam sa, inggatang mo iti arak. Ay, di man amot ibagbagayaw. Kita nyo dita pandag tipungan nyo. Awang araw! May bayan yun awanay. Awan mo't lat karga na. 5 pisos sa mo't lat karga na jay. Nay, apay nga ma'am, inalaman niya. Saan nga road? Lagulit kayo mananakunak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak, tanusan darom kayo. Agulimag kayon kunak na Kayat yung sakit ti. Maturo kayo, didak pagpungto tayo. Uyo anak ko, ingkanto man kita apong kan angkel mo di tabalayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo nilulam itirapi Nangag mo day chay. Wala nang, nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo. Amo na nga agkabaw ni lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe nanang. Di na maawatan ni Lola. Kun nga road, siya kumatimapan. Nasakit pailaang matisikat ko. Marigatan na ka magnanak ko. Ala, siya kundi mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, hanyat sang sangitan niya Ay, darom ko, day jaya tao, agtatakaw. Asinaw, Apong? Day karobak ngagnagan iti Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, Apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ko. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Ang mga nadalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, Apong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, Apong. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragirag yung mait. Adda dito sirok ti kamayaw. Di kasama tagdigdigo sana Apong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga gigaws. Ngam di na kaya at uyaw. Natangkan ti ulo na ita nga Apong mau. Kaya't nala siguro ti maayaw, Uncle. Nalakamat lalamlamyungan niya Apong kay. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan, di balalyaw ni Apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikasokin kwa na. Kanayon nakmut lang apaan. Saan ngagpakaturog? Katnay, kababain ka nagiti kaaruba. Nakarariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni Apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikasokin kwa na. Anya, Ken kaslasan ngagdigdigos ni Apong. Di mo't ngamin ay-aywan ni Uncle. apay ngay apapanawan na ni nanang ijay. Katbalay ni nanang dayjay. Iso nga rood ang nagnaad ijay ni uncle mo. Tapno adda mga sikaso kankwana. Kasta matimbagan ni Uncle nanang. Asarita yun to Pasensya kan iti daytoy ama ibagak kabagis Pepe, Di ka kumamasasaip. Ngam awan balay mo. Iso anak ipagnaad ka kininanang dito'y balay na.
Naragsakan mo't ni nana ang tada kakadkadwana. Ngam itatagkabawan, papanawo mo. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom nga eh. Saan ka papanawin manang sita? Pag naedak pa ilay di balayo tanay, jak masikasaw. Kan di nakmutla dengdenggan. Di napatpatyan ti may bagbagakan kuana. Lamlam yung takas tati kayat ni nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikasukan kwa na. Eket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, ala nga rod Kasi mo't ni nanang no awan mga sikasukan kwa na. Iso sige, pag naidin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid may ni nanang. Dong dong wen kan tru unay unay. Apong, maturog kayong rabiin. Sana ka makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunan Jesus. kanto. Rabi, ako mananta kayo. Itisi. Maturog kayo nuhan. Namay. Mandak nga rod. Anak kayat yung aramidag. Agkantawan wag sangit nga griyaw-riyaw. Ha? Sige nga ron. Agkanta kayo lata apong. Ala, agkanta kayo i-video kayo man. Di kayo mo't lagpakaturog. Iso nga, i-video kayo man langan. Tol-tolodan kanto na lumamay pagamuanan ingkanto may libay. Apay, asino na giti bisita yu tayo agsapa, sakka? Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger? Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ayway, kasla agblablag samot tan di kapsat mau. Una, pangururayan na kanyo iti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan ko na. Nagadungarudan na giti vlogger di ti lugar tayo. Kat oray samot si kamanong. At damot nakitak a post mo. In-post mo mat jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ti ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat, asino ngay nga tajay doa ka nagbuya? Yak mo ano asino di Maysa. Basta siyak ti Maysa. May katlo ka ng buya. Anya? Kunanda ngamin kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan ngam awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anakam aani uyo manong. Aglablag matlaan mo. Padak ba't labas ti Diyos na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro nagtalon ti nakaisaltikan ti gasat ka. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya pong yapload ko man nanang. Anya? Ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala makaparayaw da ngamin unad duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong dong wen kanto unay unay indayunan kanto iti sinamay. Nane. Naglukon na di nga uyaw. Apa nga impos na ni nanang. Nagano pa ti Diyos na. Nagloko na di ka nakakaon. Tilararaminan na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Adaki ti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, dumagasak man ni tabalayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye! Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinam kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem.
Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay, gapiti kastangar aramidam. Nagkatawa naman, gaputa marayaw na, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkantan niya apo nga ure bakutan. Basta man jak. Jak kanunungan ti kastangar aramidam. Isarang mau, tararamidam. Uncle, no kasapula na yawid ko ni nanang ijabalay, aramidag. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itulturok na ti kastangar aramidam. Imbes sa pribado ti panagbiag ni nanang, ipabpublic mo, Mike. Apay nga intulok yung ayawid na niya apong ngay nanang. Agpilit mo't nga rod. Baybay ang nukasta ti kayat na. Basta di na baybayan ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipos ko kani apong. Wen, inung tanak pay ah. Apay kano nga impalubos ko nga ipos mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y timarayaw ko nak ngam nagungat latta. Anyan. Malabaybay amon, tama nga no dayta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikin na awatan. Iso apat gantalatan ti kayat na. Taam momatan ti ugali di ulitag mo. Naglaka nga agong ungat. Nanang, denggenak. Nagluto ak iti lugaw ka na, muan. Ita, impasangok ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay dayta kamera? Ag-video ta, subuan ka, wan. Ah, Wan, kunam. awan. Iyon kon ti kamera, nanang. Mao din na subo na ito, nanang, wan. Ag nga ka. Alay ka. Nalpas ka na nanang. At tinanawm na eh. Uminom ka, wine. Agkape, Uminom ka pa, titanong Alan, uminom ka, wine. kape nga rod, ti kayat ko. Manjak dayta! Ay, sos. Apay ngay at tinipay mo titasa. Awanan naibulingan tinanawm. Kape, ti kayat ko. Mala, agpakada tapay nga ron dito video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala kakabsat, aging galangin di tati, video may tangal daw. Ketagyaman kamay kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit Apay ngay nga gugut ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanam. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan nyo to'y inyapload niya, Uncle. Video mo't ni nanang dayta. Wine, kung di ungat iti siya kinagapload, gayam imapal. Ay nagloko mo't dayta nga angkel mon. Kunana di na kayat nga ipubliko ti kabibiyag niya apong mo. Nang rona itang agkabawan, ngam inyaplod na mutang. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kada tayo, nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagi siya na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na, diyak ko marabang nga istorya hindi kapsat ko. Nga mapunwanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap upload iti video ti iname. Ay, kasta ay hanana. Apay ngay amasapol nga agungot. Di duada ko man amang ni-upload. Mabalin mo't. Diyak amo man iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami. Basta uklaang balasang ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kiniinang yung. Amin nga aramidan ni inang yung. I-video na, sana i-upload. Kat baybay no kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay nalami idi tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana?
Ta iso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la kumaa, balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksat mo tan. Di yun sa masipsibuganan. Jak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita ineng. Bisyak. Ay, sayang DJ Sapay adun dagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Ay ginanakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wen, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man met vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y matkit nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagiti mulay yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta gudwa tayo ito'y timaapit. Oray ko kwam amin na. Jak pagan ano na jayan. Ha? Sigurado kayo Awan binabaw yan, tata. Uwan ko naklangarunan. Si Bugam no magagat ka. Awan pakibiyaga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Makaraman ka kanyak no di kagtong palitikayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uy, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iun kong tibidyaw. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kanto, unay unay, indayonan kanto. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapo ken ni Apong Tireng. Gapo mutla kanyak Gapo ti banog ka nga agad edit ka nagbidvideo iti upload ka. Winangam dakkel katulungan nyo ni Apong Tireng anang paado ti views kan followers yo. Barang agbyag pa iti napaot tapno adda akanayon ti i-content ka ineng. Pepe! Umay nakpakananan Mabisi na ka! Diyak pa'y nangnangan! Makatawanan! Sige. Dahil nakpakanunan ni nanang ka ineng. Agawid ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak! Tamabisinak! Di nakmat pakpakanan. Day talagan kansyon ti araramidok dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mo kaya ti kilaban kat jak nga rod masangot yaglutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang nga rod ni pagwapangal-ngal ko. Adamot gugot mo pagngal-ngal mo. Nakaarti ka mo tabakbaketan. Basta gawid akon. Di ka pumanaw ko Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Ligyaw. Agyan kayo lang dito. Ibatik to yung cellphone dito sa ngwanam na nga. Agkanta ka wan ta aglive ta. Aglive nga? Live Makita da kay ti ado ataw. Buyanda ka. Agkanta ka wan ta inakitan jay lut-lut-tuk apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay. Pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugyamon tagkanta. Ta iyon kon ti live to FB. Sige, kansaon. Dadarap dapak Dagnanayon Dagiti lailum kanya Ata, panawan kayo dito yan. Rekta Kando Nay, ayan nga ta dagiti mang buya kanyak Kunana nga duda Awam makita ka tao dito cellphone na
Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansyunwan ta mabanbanog akaw. Tapno amuyaw. Kanayon nakapilitan nga agkansyon ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na ung tanak. Layatan na ka. Di nakpay pakpakanan. Kani popopok nak dito'y silid ka. Kunana nga agkabawak ngam samot. Amok matibag bagak. Adala ang nagitay malipatak no dadroma. Ha? Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniya. Promise. Anang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamuanan. Engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta na nang. Insardeng mong samay. Malang raw, nagbabay kan. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay jak nang nagtikanta medyo kusina. Kat nagpigsamot ti kansyon mo no ka. Nabanog nga ron, Mark. Ay, di ka mangmangan. Dahil tidusam. Apay ayawid yun ni nanang kat mayat mo tibiyag na ditawi manang sita. Asikasok mo tanaimbag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontrakan ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuyang agpaiso na dyan wanyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wan takanayon mo ti panaginumyo dito'y balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti kayo no ma'am, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat nga kabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di na amo ti bagbagana. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaan min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pagin inuman da. Anya, kat kumusta nga ingataan? Diyak ka mo nanang. Mapana ka iji ospital itamat lang. Umayak to mo tanak ko. Mari gata na ko nga kote kan ang sao. Wan nga rood kabagis. Una yun ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni Nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain. Mabain na kada kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makatawan mo't ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan na kuma. Mababainak kada kayo manang. Ala, sanan aday tati panunutam. Agpaimbag kakitde. Nagnaad nga rod ti kabsat ko iti balay mikat da kami tinangasikasukan kwa na bayat ti pan na kay dalit na. Ngam kalpasan ti sumagmamanabulan pimusay matlaan. Nasakit lata para kada kami ti ipapanawnan nga orekas jay ti nararamid na iti kalabas. Alakastan, tigayem mo, sita. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayemyo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Naimbag, ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno anagan tintay patangatang ngay drama ita.
Nga makablawa man pa ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dir manang biyanan, adda ka lugarak ano mabartag kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan sa. Mabaling tagsingil? Unay, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met nga main Barok. Taigatang ko matitila ko. Manoy ati utang ko tata. Limagasot lang met kidi Dakla nagdaytan? Dayta limagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan Barok. Way, bayad ako. Tapnoawan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Kita kayo. Na, loko dahi taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam na agbayad ito utang na. Agutang-utang kayo. Nung nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kidi. Kung namutlan asino ang baknang dahi tataway. Ha? Nay, Pagkiling? apay, asino ti ka apam, Luis, anak ko. Dahi di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan na huwag sasaw. Ha? Bayadan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay akas tatim bagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek. Sano masagit itilugan ti irik na. Ago nga. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag naan nga rin nga iti motor. Pagtaya bagkidain. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro ati panagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali da jala kay Malaala, baybay amon. Ingka ka umanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amo yung asan asumrag ti fis iti karabukob ko nanang. Jak manganang, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Managkamanay. Ninanang ko na ya. Manote ka dya kwarta. Ibagam ta, ikan ka na. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Wala na. Iso nga ibagam no manote ka mo. Dahited ko rin ka. Yag mo amin ti kwartaw, dahidulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Tay, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartay, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agad. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awang pay ki di ti kaapanan ano mabartay. Angam no limpyo ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartay. Isu na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen-awen, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti 1,000 yun, nanang.
Anda ngamin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa lang tay kwarta ni manong mo Sige nga ron nanang, sana bale, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Already na amo, anak ko. Isublik mo laking kwa na ti kwarta na saan anamartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Ay saan, anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga ribulaan, ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. Saan apa nagimot, Marie? Ngumadnapay tayo aglat-lati nga utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo nagsusweldon, tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. Sige. Ikan ka iti bagas. Ngam 5 kilo lang kani. Malugi akmat nga itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma, uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbang mo nagtuti umayagbayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumaman din. Iyan, tibalay ta kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko ka? Bayadak na. Ay, awan utang mo kanya, Luis. Oh? Imposible Ang mga nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito, istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na, tata? Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Ang mga bartek mo lang tayo ta. Asa? Mano ti utang na? Ibaga, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patgagday siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy, tata. Inton sumaron naman ng titandu mga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos laeng. Nasaya at nakariing kan Luis. Namarbartek ka man ay nasimangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan may tanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Naragrag ko nga ta. Nay, ang mga mono, ingatang mo amin iti ara. Saan nanang? Tadjay katrabawak tinagilibre itin siyat me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Diyak nga roda mo nanang. Diyak mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diyak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwag. Ang mga no impadulin mo kankwana. Ay. Damagag to mga agpaisugang kwa na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tidan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararamidaan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita.
Amangan mo ito narigireg na. Jak nga rod amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan mo yung bartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, Tata Tino. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa kasla ganado kayong agpautang? Ha? Si Kaman. Sigod man. No ngay may sakaban man na abagas ti utangag, okay lang. Ha? Ay, oo, wala. Basta agbayag ka, wen. Oray inung tamabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar, Tata, may sakaban ti utanga kon. Agpaunaak manan inton umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumapas. Kat may basang-basing nga magmag na. Ay, padagasik man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Mga de bagayo. Tata. Nabartek man ang dayto eh. Nagagad nagbayad iti utang na nung kastoy na bartek. Luis Barok, naurunong man kami ng ti utang di kamsat mo. Amangan no kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro man Oo na. Manote utang ni kapsat kaya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang kilistaan. Dahito ini, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuat tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparantis will daw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nag-inom kami. Iliblibri da. Kahit, ayan nga rin ti sweldo. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagi pa na na. Ang mga nung nargreg ko man nila. Ay, liklikang man ngaminan ti arak. Amangan mo't nulukluk kwenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan daw siguro ang marami ti kastarana? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabaho no kasta. Kanayon mo it amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw ti kaston. Tadyak mo't taktakawan ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imadutila ako yun Si kamag gaya Marie. Umutang ka ka di man, Ay, saan pa'y Tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wen, Tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga rin ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano saanan. I love you, Nana. Hey, sa kamula na lambing kanyak ngayon no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Kaun Yung mau na data iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malimay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo di simbahan, Nanang. Tayo nakmang ti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang.
Ang sukat kayo, dahintay dyan simbahan. Hintay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumanawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsuswildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno may pain na dagiti kasapulan yung agiina. Asjay na nga raw jay kapsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, Luna Bartay. Agad nga agad. Ang amno na usawa na yun, kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yung. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon ang mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti ara. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinuma nga rin ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti sweldo nga Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ang dapay na utang di kapsat mo. Ne, apa yung sakti singiram nga? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ne. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka? Sasawan nyo mo, tata. Kaso sa amin nga daw ti pa nagsusuldo yun. Saan? Uy, awan nas ka na bayadak yung katata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakadya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Data imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak na nakabayad Saan pa'y baro? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man daya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpagdag na dya kapsat ko. Ora ni nanang ko. Patpagdag na to. Dahito iti listaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyak mabasa. Ibagam latan naman ang itad ko. Ay, at dapat yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karda. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun Dapat pag naman sa mo dahil dyan kasinsin mo. Oo na. Sige. Pagpad ka gamin ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti dahil dyan karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakad dyan asawa na, tata. Iso sige man lang bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagim tararamidan na nubartag. Nakagalan siya ang manana. Iso ang nakagatang ang manan tinayon dilaw diti store ko. Itisblik manan dagiti nayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan ka. Tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayon tilako. Umigpigsan saki diti kita dito yung store mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo adamot basin. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minan, idi kalman. Awan survey ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan.
Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya store mo. Naura man. Anya? Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangin dito eh. Nauram nga Roden. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisungay ni Dip Jalutluto ka pa nanak kayo. Ala, awadan! Naikimusan ti store mo, kakatinaw! Naimbag ata na ilasin ti balay mo kung saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtataonan ti pagbiyagang. Ay, kasaluwag pa itaningay. Awanan ti pagsapulang. Agurnong kang tumanin akaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Wan kaka, kapilitan nga gisursurak iti lang ko na tawan magtantay store ko. Nala, edi sumngaraw ta agpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kong dayta kada kayo. Intong pigat, magdagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, isa na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo ta mabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Kapadasan ni Kabsat Arisan na pudno anagan tingkay mga ganita amay drama. Ngam sakbay na, welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Hello kani Krista Yvonne Ribak, Jenny Rose Lunday from Kuwait, kani Marita Kokya dita San Quintin, Pangasinan. Kastiman ti kuna ni Kabsat Aris. Dear manang biyanang, aw-away dito'y lugar mi, kat panagtalon ti pagbiyagan mi. Isa may papan kadagiti dingwan ti padramakkan ka. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Aray, sanak ko. Di ka agpuy-puyat tamasapa kayo kanu ama pa ni Jebang kag nubigat. Depende, alanang. Sapay rumwarak na matanda Apay, papanamanan ay Ingka man aginumay. Inanang mo. Gagangay ti baro Pagpalabasan iti oras. Basta di ka agpuy-puyat. Tano na bartek ka, naladaw kan tumanan nga greg. Aldaw taw, no agrain ka. Una na. Makitan to ka din. Ay, ikapay lang kami mag-asawa, bareng agtalnakan. Kita man ni Parim Ajunel, nanakam, responsable nga asawa ka nama. Trabaho kan balaylaang, ti ayan na. Ay na, at takay manan. Ikumparadak manan iti dayja kumparik. Agduma kami mat at estado ti biyag. Agduma mat tigasat mi adwa Bakay, isa ka nanak man iti balon ko. Tay jayak man kalapaw ko iyabangkag amaturog ita arabi ay. Tanyaman nga oras kat aganakan tay bakak. Sapay agraira ita dagiti agtatakaw iti tingwan.
Nasken ama bantayak jading wenta. Wen lakay, tani narigat ngagpaiso. Sapay kakaiso na pagbiyagan ta dagi taraken ta adingwen. No apay mo ngamin ang nagado dagi tagtaktakaw. Sapay nagdakkala katulungan ijay talon dagi anwang ken bakat ah. Isang orod anas ka na mabantayan bakit? Sana rumbang ang mabukaw dagi jay. Sige nga ron. Urayan nakbiitan tay saganak tay balon mo lakay. Apagiso, naluton tay pangaldawan tayo. Pare Junay, dumagas ka pa nito yung balay ah. Mapan kan samot iti bangkag mo. Nagbalong kan sapay. Ay wen, tabantayak man tay, panaganak tay bakak pare. Talaga bilibak kan ka pare. Mayat ti panagtarakan mo kadag ititingwan mo. Naglulok magda. Makita mo tay bakak nga nakagalop di tapuon ti mangga. Ay napaw, nagkutong, nagkusim kami namangan. Ne, unngag paiso pare. Awan mo ngamin, makapasadot mo ngamin ti mga pastor di bangkag pare. Nagadayaw. Sapay nagpudo mo. Nagwatiwat apagpagnain. Agsakay ka ngamin na pare. San ngamin nga naamo kanyak dito pare? Sumangdunto pa nagdadumang. Gagangin na pare. Ano usam ah? Sapay nagdakila katulungan tayo dito dingwan tayo. Tinantupay kabagilan tayo agbabat iti kapudutan. Aglusduylatan siya. Iso mo maminsan. San ko nga isalat-salog iti bangkag? Masapulat tamad. Mataripato danay magpare. Ta kasila tao matla kita. Mala pare ha. Lapsang kabay. Ta sigurado mabisinan na kita itinggun ko. Nagkasalaki din lagi tarakan ni pare Junila. Ayun. Adan sa gam lalaki baka ni pare Junila. Padasak to mga ipaasawa iti baka. Barang masikugan. Kat umaduda man. Sana kasta nga agmay-may salang arutin. Agkukutil pa eh. Iso pati dataraw kag sasado ta mga ipasto. No kasto yung awan pangalaan iti sakati ang maipakan. Lalaki man ang timpas ngay tay baka tabakan. Manon adara sa puro lalaki timpas ngay na. Ay na, nagsaya atin ngay lakay. Sapay adu ti agbirbirok iti lalaki a baka. Tay paasawa na dagi tay taraken da baka. Uwan nga rod bakit? Ne, agan anad kawan. Amangan magsipsipot lang dagiti agtattakaw. Numaddaan da iti gundaway amang tako ka dagiti dingwan ta ay sus, delikado. Masapol nga agridam tayo lakay. Di ka matanagan bakit? Ano sa abantayan dagiti taraken ta? Tapno saan da ang mapukaw? Ares, baraw. Aldawan. Di mo't adupay, ti trabaho nyo kan ni tatang mau iji bangkag. Itay-pay parbangaw na rimwar ni tatang mau. Angam sika, ay na, bumtakan tay sara tinuang. Angam adaka pay ditoy ang nakailad. Unay kayo matananga. Makaturturog pala da tao. Isturbo kayo may. Agalas 9, iti agsapa. Sabi nagsakit yung ulo ko. Sinubsobraan yung tumoy nga menti. Minom iti arak idirabi ay. Di mo pa'y napuutan ay na dito'y ruwarte nagturugam. Sa didak rinig. Sapay nagato tilamok dito. Kasla ka mo ngamin manti ka ba maturog. Dumanog ka pa'y numaklaat ka makareay. Iso binaypayan da kan Nalabos kayo mananang. Saan mo da? Tata Andres, agmay-may sa kayo matitibang kagyaw. Win baraw, talay. Saan mo tamasango ni Arex tiyo may dito yan? Tari na biimot tan di pa nagbartik na. Oo na yun ni pare Aris. Baybayaan na kayong alatang agmay-may sa sumalog dito'y bangkag. Sapay lumakay kayon. Iso kumaat agtrabaho dito'y bangkag yaw. Ken mangkita kadagitay tarakan yaw. Win kumaa. Ngamtidakas na kaya agduma kayo mga miniti kapanunutan ni anak ka. Naimbag ka pa'y baraw. Nanakim ka. Bareng makapanunot tong matlaan. Tata. Siapay la kumaa. Ay win baraw. Adon ti lalaki abaka adingwin mo niya. Wan tata. Ipasawak tuman tay tarakin bay. Parang aganak bitan. Ha? Wan tata. Nakailatan ti makam mo. Naamumad ka ta kayo to'y tarakin ko. Saan na kayong an-anwan dahi ta? Uwing baraw. Kitintun sa marunulat tantay bayad na Awan gamin na itugot ko nga kwarta dito'y kay. Wan tata. Awan problema iti dahi ta. Nay, subungad mo gaya mo ni Arex.
Madlaw nga kariring na pailan. Unayin ti kasta lang at anak ko. Kasla nagumukan ti bilit ti kulot nga buok niya. Tata! Umay kayo makanan! Pinalunan kayo! Ala, umay kan barok. Mangantayaw. Sige lang, tata. Imbag man, binalunan na kanak ko. Di kayo ngamin nagbalo, tata. Kinawawampay mo inaluto itay tinam. Iti rimwara kanya balay. Sige, sige. Makan kayo nga rutan, tanay. Bumaawan to ka rin niya. Ilag ko man pwede to'y kalkalapaw yo, tata. Napanuga ka nagna. Naa, kinukas la kariring mo lang. Maturog ka balay. Kurang nga rin titurog ko, tata. Nagsapan tumang ngamin, ari ni ingnak ni nana. Nasapa nga. Kinupangal dawat. Kuna man no umay naktulungan nga agdalos ditaw. Kanon to pa'y amalpas ngay, no puro turog mo tiaramidan. No diyo kabalan nga ilapas ita. Manangdan kayo latan iti kadwa kayo. Tapno alisto amalpas, tatang. Itisupay mo't ati panangdan baraw. No tulungan na lata ko man. Tapno sa anak amanangdan. Uno marigatan. Ala, ngunay. Tulungan kayo no matamdama. No malam tumanan no makariing ka ngay. Kiringan da kun antun madamdama. Eh, sanay. Ang mga no dumanog ka manay. No madisturbo kay titurog mo. Nanang, ikandak man iti kwartayo. Aw, nabatin iti naglakwak iti natang. Kasla adupay mo tayo nabati ti kunak. Naikisap mo tayo. Nay, pangalaak ngay anak ko. Kit adda pangigatangak iti impadulin ni tatang mo akorta. Alagi din. Uray li magasot lang. Sukatak tumot lang. Numakaapit akmanan kadagitay mulak nga natang. Kano kaap-apit mo lang. Di ka pa'y nakamula man dan itinatang. Alakit din ananang. Tagmula ak tumanin iti karabasa. Ta isuti nangina ita. Ay, mabait lang nga raw. Tayo nakmangala. Tatang, madlaw ko kit lumuklok magtaytarakan tanga baka. Masikog siguro na. Tay nasawa kaming tay baka ni Junel. Aywan, norumwar ka. Idagas mo man to'y bayad ki ni Junel. Kababain, Mike. Ning, apay, mabayadan ka di itan ti kasta. Nagdakkel pa'y mo ti bayad yung. Ketwin, Mike. Awan ti libre itan na panawain. Mabayadan amin din. Kit ibagayo aasaan anasikugan. Pagkwartaan dakda taon. Nick, san akasta anak ko? Di tayo kaagyaman kini Junel. Taado ti baka na amabalintay abuluday. Umaduntumay to'y dingwin tayaw. Nana, mutoy nga rudan dahil ta kwarta, tatang. Ta itod ko kengwana. Apay ngay lakay. Naganak mutan tay tarakan da tata Andres abaka. Ngam di da pay bayadan ti panang bulod da iti tarakan ta. Mabainak mo't nga mangipalagip kini Tata Andres. Katanya kumati nakababayin di tangay. Wala, bayaman bakit? Ang mga noon kwartada. Di tanam namaan ti pagbayad da. Wen angam saan mat nga agsikog ti tarakan da no saan nagapoy ti tarakan ta. Bayamon bakit? Di mon panunutan da ita. Tulong tan kadakwada. Isupay kumamay gatang iti bagas kan si daan tay bayad da. Nagado ti gatang ni Aris iti arak. Tari na biing agbartek. Nga mawan pagbayad da kadata. Bayamon ko nakmait. Dayta ngamin ti parikot kan kakit no dadu malakay. Nasingput ka unay. Iso nga buswan da kamot. Numaranak ni Tata Andres, siya kun ti mangsingir. Kasla ka ano langan niya, Tata. Nagdakkelin da anak titarakan niya. Uy nga rod baraw. Ke, agyaman na kiti gagat mo mang bambantay kadagito'y tarakin tayo Awan na niyaman na, Tata. Bilibak tupay di tatarakan niyo. Tauray na kutong, kat nagdakkel mo ti anak na. Uy nga rod baraw. Kitsapay ko ma. Tadi ka maumuma nga mangipabulot iti lalaki at tarakin mo. Wala, Tata. Kapanam Aris. Mapana kay bangkag, tatang. Inak isakat yan tay tarakin tayo. Ne.
Itamam pa. Yalamang nga raw. Taagi na naakmay. Sige, tatang. Mabalin man ang nagsikog to'y tarakin na baka. Isungainig ko dito ang tibaka ni pare yun eh. Agpaaduak mamit iti baka. Tani, imadong tibaka ni pare yun eh. Takasano, agkarasikog ngamin na gito'y tarakan na. Tuladak mamay. Umasidag ka dito, sika tarakan ni pare yun eh. Nini. Di na mo, kaya, di na pagan, ano to'y tarakan ko, ayas asidag ko kayong wana. Hey! Hey! Nini, natangkan ti ulo ma. Umay ka ko na, ay! Ah! Nakabulos mo tayo! Awanay! Timbarayan! Nakadayon! Ay na bakit? Imbaglaang ang tadadagos nakakita iti tarakan ta. Sakbay anak pukaw. Apay nga taan nakabulos ngay. Huwag nga ron. Kat nairot mo tipan nakaipagod na. Sana basta-basta makabulos dahi siya bakit? Kasano nga rod ang nakabulos ngay? Diyak nga rodam mo. Na imbaglaang na. Ta nasimpet ay nakakita. Kat imbaga na dagos. Ay nalakay, bantaya man na imbag dagiti dingwan ta. Amang ano into na sumaruno, karnyen daydan. Katawanan ti mabati ka data. Ay nasapay ko matasaan na maulit dayto na napasamak. Apay nga inaramid mo na jay Ares. Diyan tatang? Apay, ti ko nam, diyan nakita tayo naramid mo di kalman. Na? Di ka man agin di jam mo. Agyaman ka. Talasarakan dadagos tay tarakan ni Junel ang nakabulaos. Ha? Eh, kwa? Ipasawa ko malang magtitarakan tayo, tatang. Kahit impakadam ka di kini Junel. Tatang, naanyaman tayo nakita yung aguli kayo latan. Siya kundi makamaw. Tinapatag, di daw amuan, tatang. Anak ko, saan arumbang tigas di naramid mo? Iliblibas mo tan aramidan. Kasi na pa nagtakaw mo ilatikas day ah. Kitan niya ko ma. Di yung pa'y kayat, numasikugan man yung titarakin tayo. Manayunan ti ipastor tayo. Awan ti agbaligi iti dakis awagas anak ko. At dalat tamit ah, numakalusot tatang. Ne, da kayo magayon ti masabat ko, Tata Andres. Nagapon niyo? Eh, birbirukik man ni Aris nga anak ko balasan ka. Taneng, malimay. Nga maawampay lang. Di pa'y nayapon tay baka kinkalding bay. Ay, kastaya, Tata. Ay, gayam. Adaman ibagak. Ngam, ipalagip ko lang, Adang amin tay saan nyo ang nabayadan idikot. Naganak pa yan tay tarakan nyo ngam diyo pa'y nabayadan day chay. Ha? Kini, tiyan mo ka nabayada kung taintid ko kini Aris. Kunana nga may, nga isuntimang tid kada kayaw. Ni, awan mo, Tata. Ay, sus. Di na nga doon intid, ah. Ayaw. Malele. Bayang balasan ko tabayadak daw. Pasensya kayon, wag. Diya mo ngamin amaw. Naimpag-timpag ang balasan ko. Ngam nawan kwartayo, baybayan yun, Tata. Nadamag ko lang makidi. Ang dakong dito sidag, tinakaipagudan ti tarakan ni Jonel. Intarayan nakit di naming sanay. Kwarta man yun, kasano. Masapol nga aganak man na yung titarakan may. Tapno, takit di man ti mailato. Nay, agora ka. Sa baling samot, abba ka rito eh. Gimatang nga tani pari Junel iti sa bali at tarakin na. Sa bali matantit nakapagod dito eh. Asik ga man nila. Umadayo ka dito. Sumangdo tayo kagat-gatang ko, baka. Di mo asig kang pala eh. Ni pari Junel tayo pukpuk ko. Ha? Ay, asik ka na kon. Katsang ko na kon. Para Aris! Anay. Ay, nakitam, tigas ka nagbanagam. Naimbag tadimteng ni Junel. Kit natulungan na ka. Tano saan? Napuruan ka ko ba? Unaro tatang. Apay anapan kay Jay. Tapno iwayat mo man ang tiplanong ijay. Un ko mga rutatang. Apalak namin ni pari Junel. Taimba doon titarakan na. Kaya't kumot nga ba doon titarakan tayo. Tapnod na maila ako.
Kas jay mo tandi na pasamak. Agbalin ko man nga adalkin ka na ito, napasamakin ka anak ko. Maday titakis nga apal. No umapal ka, itinasaya at awagas. Mga ramid kamay itinapinta sa pamuspusan. Tapos sumaya at tibiyag mo. Nawatam? Ay, aris anak ko. Awan pa ni tatang mo. Ha? Awan pa na. Takayo pa ti mga pastor kadag iti dingon tayo. Tanasakit pa ti magbagay. Day tangarod kait. Awan metan ti ipastor ko kuma. Anya? Apay ngay? Naputay dagiti talida. Ay, dalaki din ang takaw kadagi jaya nakaw. Anya? Ay sus, talagang agrairan tagtatakaw diti lugar tayo, nana. Tauray di karuba mi natakawan da. Uwin ka no nga raod. Ay, Ado tinatakawan diti lugar tayo. Pinaggigiddan da siguro, ah. Ay, naimbag nga rod ta naturog nila kay kuy dirabi ije kalkalapaw na. Iso na bantayan na dagiti dingwan mi. ay na, awadan. Sayang pa'y dagijay dingway. Makitam, tibunga ti arabid mo, Ares. Doble, tidimtingking ka akarma. Tatang? Nadangran ka. Kalpasan na, natakawang ka. Huwag nga rin tatang. Sayang dagi jay. Inlako tayo lakuman. Mangiramraman ka. Nagalas tumat ti arabid mo. Sorry tatang. Sana na mahulit dahi jay. Pagpapabawya akong dahi jay nga inaramit ko tatang. Rumbang laeng. Isualikli ka mo, tagaramid itisan alasaya at anak ko. Tamang ano saan la doble ti karmang agsubliking ka no sumaranaw. Ang mga no triple pa yan. When no 10 times. Nabay nanak kadagiti imbagbagat amak kanyak iso nagbalbaliwakon kat impamaysak ti nagtrabaho aging ga nakagatang kami manan ititaraken mi. Kat ita ananusak ngay paspastor tapno maduda. Nangasawa akmeten kat adandwa nga anak ko kat panagtalon latta ti pagbiyagan mi. Alakastan tugayem mo Aris. Alagagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. Diyos tagngina kada kayo amin. Manipod ka ni Kabsat Baldo, sana pud no nagantin tay patangatangay drama itangam sakpay na. Hello kani Maxi Frankie dita Germany, Bernabe Magili, kani Federico Benito dita Canada. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo, dear manang biyanang, ideawan pa anak mi ti asawak, may sat ayan ti matang ko. Awan sa bali na saan ang dagiti taraken ko amano. Isuda ti liwliwak, kan pagpalpalabasa kiti oras ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Ay, nagmayat yagi na tayo. Awan mo titiabay ko ni Balto. Apo, nagsapa mo na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang amoy, oh. Baldo! Di ka pala nakaimukmukat nga madda ka man dita nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dita, bakit? Kinaman, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Makapasuron ka mo't Baldo! Day, Sara, bigbigat nga pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanen intemplaan iti kapeng. May saka mo tabakot! Awan ti bibiyang mo! Bakit? Nakaluto ka din iti karanta? Naglutluto ak lang iti masida. Ay, kat agawa ama, dapay papanak. Apay, sa di naman ay ati papana. Naggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok.
nagsosyal mo tindagita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Ay, katuwa na, tapno na banglo na. Ay nabaldo, dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Ka di mabain, ah? Naganola, sasawom, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurakan nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Akasam, jilatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbag pa'y adya tarakan na, manok, tamadigos na. Nga miswa mismo, di na pa'y masaparte agdigos. Anya? Ay na. Una yan, day alakay mo. Ay, anda ka mat baldo barak. Anda ka da iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umaya ko dumawat man iti babasit ang manok mo. Nagiti piyag. Apay, kurang pay lang titarakan maamanaw. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ah, kasta nga day. Mala, umay kang araw tayong ka mangalay jay kulungan da. Anya man ang dagito nga sampot mo, Baldo. Nagadumot man na nababasita manok. Ginawat ko na kita kanyang kalando. Ta napiste na kita daduma tarakin ko. Ay na, pangusaram ngay kadagita nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si kamot. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, dalawa. Na, magura ka. Apay, kas nakurang timanok ko. Ay, bakay! Nakita mo ka rin timay sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita? Urang matayin. At na mapukpukaw. Anya? Ala, ay sos, ang mga no nagtalang na. Imposible ah. Ay wano saan, ang mga no adaayo, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kastanga-tangag pa isa. Awan, lakay. Iswa di mo damagan kanya. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, when a friend mo kaya na. Ngam, amangan mo di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasumlat ng awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, when a friend, padasag tang. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kay? Bantayak lang na ito tarakan ko. Tamay, inot damot na may busan. Ah? Gusto aya? Apa ya? Nawisin ka ko ma, intamaki seminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ito. Disturbo lang. Si Kanti mapan no magagat ka. Tano siyak, jak masangaw. Di Carla, di ko ka din nakita ng iti babasita manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, baldaw. Ang mga manaw pinarti ni Bakamaw. Tadi may kagura nati kaadat na gadua tarakin mau baraw. Awan, di nakabalan nga ramidan ti kastaante. Oreno kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawam. Amangang kiidino ilalako na itinalimay. Di mula mo Siya nga maarami ti asawak na ito, nana. Amo blaeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawam, baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awan pailat balak yo kanila kay maamaadan iti anak. Ay na, nabayagan na kayat mi, friend. Ngam, di kamot maadaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko na mo ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya.
Apay no, padasan ti mapanagpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadan iti anak. Wala niya. O sige. Padasag tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pay. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, Nana. Nabsugak pay. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo dahi taas, ara. Apay kumbaga dababasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak ngagtatakaw niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay ngagkarkararaga. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulisay, siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo dayjay abaak abakit. Apay ngagpupudod kasi mangput bakit? Masurong naklakay iti kaarubat abaak abakit. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga unit ti manok iti balay na. Ano, nagadukit din ngayong bagbagana. Kasta? Ala, badbaya mo. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, oo na yun, aya. Nay, anyat kat katawaan niya na Carla. Kan agsasaw kay ngagmaymay sa. Agdan samot bagbagtit yaw. Ay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao at ngagmaymay sa, wan balgaw. Hindi bakit mo ati at bagbagtit na? Mabagbagtit sabat ngagpayson na abaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay ti mangga bigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Ay no, nagsaya at kuman ngay no aginaw ako nagpaiso. Apay bakit? Madmadi ka di tirik nam? Bigat ng bakbakwar ka. Maululawak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Among kadi, masikuga kun. Wan nga rod bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak ta bakit? Well, lakay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masadsaduta ka bumangon lakay. Sikapay man at agluto. Nalangarot ah. No. Anya ka diti kayat mo asinain. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kun di tapingar di manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ah, Nagdakol nga min di tapingar na. Kasta nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. anya? Saan kumabot ka na? Bakit? Nagado mabalin mo pag ginawan. Pwera mo tayo dyan ah. Isumot nga rudi kayat ko asidaan lakay. Ano? Pangasim bakit? Nandiyan lang matiliwliwak ngayon nas daw. Hindi mo kumamot pagintirisanan ah. Pangaasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalam daw. Apay, kas di ka diya talaga ti aginaw? Ha? Apay, aginaw ka din, di bakit mau? Unarod ang kal. Anya nga di aramidag. Pagin inawan lang amin di alagak amanok. Ay, katugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, hindi aginaw. Iso atin asayaan. Aramidam, itad mo amin, nakidawan ni bakit mau. Apay nga yan kal. Diyak ka bala na partin di patpatgat unay amanok ko. Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw.
Tama nga maalisan. Anya? Apay, kaya't mao ang maalisan di asawa? Eh, saan uncle? Laman langan. Oray nadagsan tirik na amang parte iti kapipintasan ken patpatgag unay a manok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wan abaraw. Sa nabalay, ta ikan kan rumanan iti adraw at tarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Ganyan. Kay? Anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito tarakan ko. Awan ton tiap aprusak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Apay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabanya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilyan ka ng iti tarakan ko. Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano nga yan si Daang ta dayta? Inton bingatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprusan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, wen nga rod, friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak kay kit din mailutuan nila kay kun, Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, wen. Wen ngagpaiso, friend. Anya ngay bakit? Parche kaunti ingungutag at tarakan ka. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asi Daang. Ha? Pagpaso bakit? Wen lakay. Ay, thank you. Naibaglangan, nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patpatgag ang manok ko. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wan. Anya? Pangalak nga iti masikog kapataw. No kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamwanta no anya ti gender ti anak ta. Eh, wala bakit? Mabit lang nga, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige. Nakpay lang nga rod agid i-rebraid up ko biit. Reingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatakta lakay. Wala nga rin bakit? Nagmayatan no kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawenlatan alakay. Ay katanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tatlo, kaslamat lang manok na taraok. Pati ito'y putot mo, aramidam mo tinakasla manok, lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo, birngasam tulangan mabalbalin pa'y. Ngem no tay pudno anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sa iti taraok. Kahit mo? Ay saan? Ada nakasagaan na ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas keng kuana. Adamang mangag ko nga ulit yung manok ni balay da na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Agore ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo ato magari ang manok? Kabaka numangag na kayo manong ti among yaw. Di ka ba niya? Why? Nakarla? Ha? Anyat masapol mo, Baldaw? Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit kita kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kanakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na nasaya ti aramid mo, nana Carla. Agtatakaw ka. Ay, kwa ngamin. Kastoy nay.
Iso naramid ko tikas jay, ta mabusurak ngamin, kadagiti tarakin mo. Sumanursur na mo ngamin, kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawan yung mutan na ititarakan ko. Ay, pasensya kan balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti taraken mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yung tupay. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan na nakarla akaro ba? Isumat gayam tinangala ka nagtitarakan ko. Pinarti na paikit din ati dagduma. Kunak to paikat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakal. Nagtaers ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka si kaswan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwan bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Taada si kasuan ni daddy. Imakulan na ito'y tarakan ko at tinakaw iti ni Nana Carla. Ison ti parche ka pagtanggadam. Ay, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwan bakit? Igiddan ko matlang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Huwan tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat nga si kasuan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan ng iti tarakan ka. Saan na kas iti at ilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ko. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatgan kayo iti anak ta. Patpat ganda kami, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Impamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikaso kadagiti taraken ko. Naglabas pa'y titawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadas akajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayem mo, Baldo. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your notes para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina kada tayo amin.